Mga igsoon, dili tao lahi ang tanan. Gusto sa Ginoo nga maginulsol ang tao, dili siya gusto nga malaglag ang tao sa kalibutan. Dili siya gusto mahiadto sa impyerno ang tao, gusto niya muadto sa langit ang mga tao. O mga igsoon, dili lahi ang tanan ug kinsa katong gusto mo dawat sa Ginoo ni Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Sunod lang kanako o maminaw o mag-ampo ta mga igsoon aron na aduna ka mo relasyon dia sa Ginoo, musulod dia sa inyong kasing-kasing o magbago kaninyo. Igo lang kami nagtisog sa mga pulong sa Ginoo, dili kami ang mobago, ang Ginoo ra mobago sa kaninyo inyong mga kasing-kasing. O gitagaan pa taniya higayon karon kita maluwas mga igsoon. O hamugod na lang kayo ang panahon sa atong dawatong si Jesus Christ, kinahanglan makirrelasyon ta kaniya. O magambot na maison Ginoo Jesus Christ, aniya ako napaubos sa akong kaugalingon, nangayo ko pasaylo Ginoo sa akong mga sala sa hunahuna sa pulong ug sa buhat. Ginoo Jesus Christ, nituo ko nga ikaw namatay, pilubong og nabanaw sa katulog ka adlaw, o buhi ka nga Dios nga among gialagaran. Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, giabrihan ko ang akong kasing-kasing karon aron ikaw mosulod o maghari sa akong kasing-kasing. O Ginoo Jesus Christ, gidawat ko ikaw nga akong Ginoo ug manluluwas. Ilista ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. O ang akong salamat sa kaluwasan na akong naangkop karon, o kinintanahan akong gitugyan, pasalamatan sa ngalan nga labaw sa tanang ngalan ug hari sa mga hari, Ginoo sa tanang Ginoo, Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Hallelujah.